So hello again for today's video. So magluto taong ubi jam. So ang atong ubi is very purple, no? Indot ka siya color kay dark purple. Hindi ko man og hinlo atong sliceon, hiwaon para dali ra maluto niya atong itakang. Hulaton nato siya nga humok or maluto gyud. So ayan. So while naghilata nga maluto, ingana na siya, nagbukal-bukal na. Magkagudta og lubi para sa atong ubi jam. So magkagudta og lubi kaya magata ta para sa atong ubi. Unya additional ingredients pa di ay pwede niyo siya butyan og margarine, evaporated milk, condensed milk ug asukar. So kaya naluto naman atong ubi ato na siyang pabugnaon, atong panitan nya ato siyang i-grate after. So pabugnaw sa nato kainit naman siya ni panit pasok ta. So ayan, nagpanit na ta. Ayan, indot i-color atong ubi kay violet kayo. Inigumanan na, ato na siyang i-grate na atong i-mash na ato siya kay dapat pino. Gusto ko pino para walay mga chunks ang atong pagluto sa ubi. So, indot i-color, no? Violet kayo. So ayan na, yan nakadaghan ng 2 ka kilo. So pino na siya. Karoon sa low fire lang dapat butang taog gata. Yan, tapos isunod na nato atong ibap. Hinay lang ang kalayo ani. Na nya, pwede na to siya butangan ng margarine or butter, depende sa inyo. So ako margarine lang akong gibutang. Yan, kayo na to para mag-melt siya. Yan, pwede na po na to ilunod hinay-hinay ang atong grated na ubi. Na ako gidungan tanan kay para dili siya mamamix na to sa tanan. Ayan, so muna to ubi doon indot kay color, walay halong food coloring kayo. So ato siya kung kayon kay para dili magdukot. Lato na to siya nga malapot ang atong ubi. Ayan, indot kayo, humot kayo na siya guys, lami kayo, creamy kayo yung lasa. Ayan, atong condensed milk, diba? Milky and creamy kayo ang atong ubi. So optional, pwede mo magdurag og asukar, depende sa inyo kung gusto mo tamis. So ako ang ibutangan ako asukar, depende sa inyo, either brown or white sugar ang inyong gamiton. So hinay-hinay, unya ato siyang ukayo, no, para dili siya magdukot. Nato na to nga magbukal, nga malapot. Nya kato mga buo-buo, ato na siyang gipang pisit-pislit para wala siya mga chunks. So ayan, hindi kay color atong ubi, oh. Lapot na na siya. So atong pabugnawon kaya atong balid sa atong sudlanan. Lami kayo siya, oh. Lami kayo, color pa lang daan na ibutakaw, diba? So pabugnawon na to atong ubi kaya atong i-transfer sa tub. Kaya baligyan man ni ako ang gihimo sa pabugnawon ang tubag na to i-transfer sa atong transparent nga container. So pwede na to siya butang ng cheese or toppings, diba? So ayan, kami kayo tanaw ng atong ubi, walay food coloring and walay preservatives. Ayan, pwede siya pailaman sa pan, pwede kaunon as snack and dessert. So ayan.